Mauni ang gitawag nila og Wakat Cave dinhi sa Barubos, Surigao del Sur. Ang tubig grabe katinaw, pirti pagid kabugnaw. Nakahinumdum ba mo atong naki-MGS nga naay tawo gisigop ato nga imburnal tungod sa kakusog sa tubig. Ug maoy hinungdan nga gi-temporary close dati kana nga cave, daghan kay diha maligo. Daghan kay diha manglaba. Karon wala na, mingaw na, gani pag abot namo nay usa ka tawo nga naligo. Pero dili lang gyud ka magpaduol anang imburnal nga naas tunga kay mao mo gyud gigawsan sa tubig paingon didto tabok sa karsada. Unya sa kakusog sa aga sa tubig siguradong sigupon gyud ka. Pero makaagi mo aning dapita kaning sa Barangay Wakat, Barubos, Surigao del Sur, pwede gud mo mohapit, magpicture-picture, magbidyo-bidyo, souvenir ba, ayaw lang gyud mog ligo basig di ninyo pamilyar ang aga sa tubig ba. Sigupon mo anang imburnal, paingon gid mo anang mga balaya da og dinhira tataman. Salamat kayo sa inyong kanunay nga suporta. Daghan kayong salamat Wakat Cave. Dili gyud lugi ang akong layong biyahe.